uluhan sa atong mga maayong balita. Communication Department sa Adventist World Church may bisita sa mga Adventist institutions o evangelism projects sa Brazil. Cluster 1 Youth Department may pahigayon og Master Guide Caravan alang sa pag-auhag sa mga batan-on sa pag-apil sa Master Guide Club. Care Group Seminar sa Matanao, Davao del Sur gitambungan sa mga miyembro gikan sa 14 ka mga lokal nga simbahan sa distrito. Ika-51 ka tuig sa pagtukod sa ulog sa Digos Central Seventh-day Adventist Church sa Davao del Sur. Master Guide Training sa mga Master Guide aspirants sa South Philippine Adventist College. Opisyal nang gisugdan pinaagi sa usa ka induction ceremony. Ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa Davao Mission karong semanahuna. Sa atong Story of Hope, ang sugilanon ni Arvin J. Tumakin gikan sa San Antonio, Malacoma B, Babac District, Island Garden City of Samar. Kini ug uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao, kini ang Adventist News Weekend. Madayaw na adlaw. Ani ang mga detalye sa mga balita nga atong nakalap palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Gibisita sa mga kawani sa Communication Department sa General Conference ang mga Adventist institutions o evangelism projects sa Seventh-day Adventist Church sa nasod sa Brazil aron sa pagkumusta o pagsaulog sa mga kadaugan ini. Si Krent Maniakap alang sa dugang detalye. Mga representative sa Communications Department sa Adventist World Headquarters nagkatapok sa nasod sa Brazil aron sa pagbisita sa mga Adventist institutions ug mga evangelistic nga proyekto niini. Kini nga programa kabahin sa Pastoral Care ug Digital Evangelism Team gikan sa Adventist World Headquarters nga maoy nakasaksi usab sa resulta sa usa ka hybrid evangelistic work dito sa Moema Adventist Church sa Sao Paulo, ang pinakadako nga syudad sa mao nga nasod. Nahimo usab nga kabahin sa maong buhat pinaagi sa pagtambayayungay sa Adventist Church Headquarters sa South America ug mga local fields niini. Ang Digital Evangelism Team gigamit ang mga social media platforms ug naghatag og mga pinasahi nga mga pag-ampo. Ilabi na ang pagsuporta sa espirituhanon ug emosyonal nga aspeto sa kinabuhi. Kini nga inisyatibo namugna og ming resulta nga daghan ang midawat kang Hesus nga mga individual pinaagi sa bautismo ug pakiglambigit sa misyon sa Iglesia Adventista. Sukad nga nalusad ang hybrid evangelism, daghan ang nabisitahan ug kini nagpamatuod nga ang digital community nakahatag kadasig sa mga katawhan nga nabatnan ang kamatuoran. Alang sa balitang internasyonal, Grant Maniakap, Adventist News Weekend. Misuroy palibot sa Central Davao sulod sa tulo ka adlaw ang mga miyembro sa Master Guide Club sa Cluster 1 alang sa pag-auhag sa mga batanon palibot sa maong distrito sa pag-apil sa Master Guide Club. Si Master Guide Christy Loren alang sa report. Master Guide Club of the Davao Mission Cluster 1 Chapter nagpahigayon og Master Guide Caravan sugod 9, 16 ug 23 sa bulan sa Setyembre 2023 sa mga distrito sulod ug sakop sa Cluster 1. Ang Master Guide gipanguluhan sa Cluster 1 Youth Director nga si Pastor Lowen Magdadaro uban sa Master Guide Officer sa pagpangulo ni Master Guide Rizalyn Sigera ug ang ubang Cluster 1 Master Guide Club Officers. Gisugdan ang pagpag-ingganyo o pag-imbita sakop sa Cluster 1 sa distrito sa Urban, sunod ang Buhangin Center SDA Church, Norida District ug Sindayo. Samtang ubang iglesia gipanguluhan usab kini sa uban opisyalis ug membro sakop sa Cluster 1 Master Guide Club. Gipaningkamutan og gilauman usab nga ang mga ginikanan sa pagdusok ug paghatag sa dakong suporta sa ilang mga kabataan aron mosalmot ani nga buhat. Dakong panalangin alang sa mga batan-on og naginamhinam na sa kada sigon aron sa pagsalmot niini nga buhat ug ginauhag pa ang mga gusto nga mamahimong kabahin niini samtang oportunidad anaa pa ug ang maong induction ceremony pagabuhaton karong Oktubre 7, 2023. Dakong kalipay ug panalangin alang sa mga kabatan-unan ang pagsalmot ani nga buhat, ingon man ang Dios mas dakong kalipay ang iyang matagamtaman kung ang mga kabatan-unan usab magpagamit alang sa iya nga buhat. Sa ngalan sa Master Guide Club of the Davao Mission Cluster 1 Chapter, Christy Loren, Adventist News Weekend.
Gitambungan sa mga miyembro gikan sa 14 ka mga simbahan palibot sa Cluster 4 ang gipahigayon nga District Care Group Seminar sa Matanao, Davao del Sur. Nahimo kini nga mabulokon tungod sa aktibo nga partisipasyon sa mga mingtambong. Si Luella Kyle Cobertas alang sa dugang detalye. Dili mabayran ang kalipay sa gatusan ka mga kaigsuunan sa dihang nagpatigayon og katiguman o District Care Group Seminar ang Matanao A District. Ang maong katiguman gitambungan kini sa 14 ka mga iglesia nga sakop sa maong distrito ubos sa pagdumala sa atong amahan sa distrito, Pastor Danred Ticdas. Gikalipay sa mga kaigsuunan ang mainitong pag-abi-abi sa Matanao Church nga diin sila usab ang nahimong host sa maong katiguman. Gikalipay usab sa mga pangulo sa matag iglesia nga diin nakahimo na usab og panagtigom. Ilabi na nga mao kini ang pinakaunang District Care Group Seminar sa tuig 2023. Gisugdan ang maong programa pinaagi sa lektura, mga kanta ug mga nagkalinglaing mga eksperyensya nga din atong makuhaan ug mga pagtulunan ug mga ideya samtang kita nagkinabuhi niining kalibutan na ug nagpaabot sa ikaduhang pagbalik sa atong labang makagagahom. Nabusog usab ang mga kaigsunan sa espirituhanong pagkaon sa dihang mihatag og mensahe ang atong magsusulti, Pastor Danred Ticdas. Natapos ang maong programa nga gikalipay sa matag usa nga diin nahimong nagmalampuson ang maong panagtigom inubanan sa panalangin sa atong labang makagagahom. Gikan dinhi sa Matanao Central Church, Luella Kyle Cobertas, Adventist News Weekend. Malipayong gisaulog sa mga miyembro sa Digos Central Seventh-day Adventist Church ug puno gayud sa pagpasalamat ug pagdayeg ang ika-51 nga katuigan sa maong simbahan kauban ang pipila ka mga bisita gikan sa buhatan sa Davao Mission ug South Philippine Adventist College. Ani ang detalye sa report ni Shamia Blythe Bahamonde. Usa ka matahom nga adlawng igpapahulay subay sa espesyal nga pagselebrar sa ika-51 nga anibersaryo sa Digos Central Seventh-day Adventist Church, Setyembre 23, 2023. Setyembre 22, 1972, unang namugna ang maong iglesia ug sa mga katuigan nga mga milabay bisan pa man sa mga pagsulay, kasakit ug kalipay nga gisaluhan sa mga kaigsuonan, nagpabilin nga abri ang portahan niini nga simbahan. Aron sa padayon nga paghatag og programa, serbisyo ug paglaom sa mga kaigsuonan ug katawhan ug karong tuiga 2023 sa isa sa mga adlaw igpapahulay sa susama nga bulan, mao ang pagselebrar alang sa pagpasalamat sa Ginoo sa pagsustenar niini nga iglesia. Subay sa selebrasyon, giimbitahan sa Digos Central Church ang pipila sa mga mag-aawit gikan sa tulungan sa South Philippines Adventist College ug ang pinasahi nga mensahe nga gihatag ni Sir Rowan Shane Katoliko, ang communication ug PARL Director sa Davao Mission. Nahitabo usab ang espesyal nga pag-ampo para sa 40 kapin nga mga magtutudlo nga mokuha sa Teachers Board exam bulan sa Setyembre. Gipadayon ang maong selebrasyon pagkahapon sa pinasahi nga programa, usa niini ang interview sa mga miyembro ug elder nga nakasaksi sa kagahapon sa maong iglesia. Human ang pinasahi nga pag-ampo nga gidumalahan ni Head Elder Filomenito Villegas Jr. Misunod ang mga awit ug pagdayeg sa Ginoo nga gihatag sa pipila ka mga miyembro nga mag-aawit. Usa ka balampuson nga selebrasyon sa ika-51 nga anibersaryo sa Iglesia sa Digos Central Church tungod sa pagtinabangay og presensya sa mga kaigsuonan ug nagalaom nga magpabilin nga madasigon ang mga kaigsuonan hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Gikan dinhi sa Digos Central Adventist Church, Shamia Blythe Bahamonde, Adventist News Weekend. Andam na ang mukabat sa 160 ka mga Master Guide aspirants sa pagsugod sa ilang Master Guide training. Kini human sa ilang induction ceremony diin sila gidasig o opisyal nang gidawat isip mga Master Guides in training. Si Jaisami Claire Navarro alang sa dugang detalye.
An induction ceremony for Master Guides in Training was conducted in the afternoon of September 23 this year, held at South Philippine Adventist College Gymnasium. This was spearheaded by Master Guide Director Master Guide Daryl Guarino, together with Student Director Master Guide Juniel Yorca and MIT Coordinator Master Guide Kenneth Labores. The program started with a processional. Additionally, 160 individuals were identified who have actively participated in the said program, and the same have also been inducted. All were empowered by the message given by Pastor Alfred Labadisos touching the life of King Josiah. He further stated that as Master Guides, regardless of the age, all must be committed for the service. Furthermore, his message encouraged each one to have an active part of the grand mission for the furtherance of the good news of salvation in honor of our Lord Jesus Christ. Finally, all have rejoiced for the success of the program. Here is Pastor Daryl Guarino, the Master Guide Director of South Philippine Adventist College. To my fellow Master Guides, faculty Master Guides, our sponsors, our advisor, thank you so much for supporting, and I believe that throughout the school year, you will be able to support us by your presence and your expertise in training the young people. And to the Master Guide in Training, I pray and I hope that all of you will take this training seriously, because I believe with all my heart, as an advocate of this Master Guide Club, this is very helpful not only for you, but for our church. Leadership is both a privilege and a responsibility, and there is power when life is truly committed for the Lord. Very evidently, many have chosen the path of becoming a leader. From South Philippine Adventist College, this is Jason McLaren Navarro, Adventist News Weekend. Ani ang uban pang mga kalihukan o mga panghitabo sa mga nagkadayang mga lugar palibot sa teritoryo karong simanahuna. Usa ka miyembro sa iglesia sa Maykawayan Main Adventist Church naghimo og inisyatibo aron sa pag-ayo sa dalan tungod sa pagbaha, hinungdan nga nadaot og dili na maagian sa mga gagmayng sakyanan sa Don Marcelino, Davao Occidental. 18 ka mga individual ang midawat sa Santos nga bautismo resulta sa pagpaminaw o paglantaw sa My Journey with God Season 4. Aduna usab kapin 300 ka mga estudyante sa Dalupan Elementary School ang nakadawat og libreng champurado nga programa sa simbahan. Samtang sa barangay Dungan Pikong, Patanaw, Davao del Sur, mga residente aktibo nga nagsubaybay sa My Journey with God online series matag gabi. Sa Digos City, duha ka mga sites ang naserbisyuhan sa Digos Central Seventh-day Adventist Church. Atol sa pagpahigayon sa My Journey with God Season 4, diin miani kini og 22 ka mga individual nga midawat sa Santos nga bautismo. Alang sa atong Story of Hope, ani ang talagsaong sugilano ni Arvin J. Tumakin, lumulupyo sa San Antonio, Malacoma B, Babac District, Island Garden City of Samar. Atong sayro ng iyang sugilanon kauban si Donabel Espinosa. Ang maayong impluwensya sa mga tawong nakapalibot kanimo maoy makapabago ug makaabli sa imong hunahuna ug sa labutan kung unsay mga prinsipyo nga maoy makaagni kanimo nga magtuon sa balaang kasulatan ug karon mga kapaglaom atong sayron kining makahatag inspirasyon nga sugilanon niining usa ka batan-on. Ako dai si Arvin J.C. Tumakin. Puyo ko sa barangay San Antonio, Malacoma B, Babac District, Island Garden City of Saman. So, walo may kabuk magsuon, ikaduha ko sa Kamagwangan, and then ang akong mama usa ka pedicurista, usa po siya ka labandera, so mao na ang trabaho sa mama. Then ang akong papa, patay na. Kaniadto usa ko ka construction worker, and then ang akong skills sa una, tile sitter, masonry o kanang carpenter. So pagka-graduate na ko og grade 12, ni-stop ko sa akong pag-eskwela kay tungod gusto na ko tabangan ang akong inahan kay tungod patay na akong papa, gusto na ko sa tabangan nga pa-eskwelahan akong nagsuon kay tungod daghan kay kong nagsuon. Gusto na ko siya tabangan sa pag-sustina sa pangandadlaw nga gikinahanglan sa akong igsuon bahin sa pag-eskwela. Tapos sa kaniadto sa wala pa ko nahimong Adventista, daghan kayo kanang experience akong nagyan sa kinabuhi, no? Sa kaniadto kaingon jud ko nga akong buluhaton sa una, akong mga pagbuhat sa una isupak yun sa balaod sa Ginoo. Sa kaniadto usa ko kapalahubog, usa ko
kanang mananayaw usa ka kanang badlungon na batanon, no? Tapos niabot ang time nga katong igsuon sa akong mama nga Adventista na siya, gi-invite ko niya nga mosimba, no, sa ilang simbahan isip sa Adventista. Tapos kanang Miyerkules sa gabi gi-invite ko niya, and then sa gunso na sig-invite sa kuha nga mosimba ta ana. So nasantop sa akong huna kadugayan na sig-invite sa kuha nga what if musimba ka ko, wa may makuha sa kuha kung dili maminaw ra og kanang pulong sa Ginoo. Naabot ang time nga wala na may trabaho. Timing kayo kay ang simbahan nila is lisdan og kanang bag-o nga simbahan concrete. So lisdan siya mao tong ang igsoon sa mama, giingnan ko niya nga kanang motrabaho dito kay magtuko na sila og bag-ong simbahan. Before mi nagsugod og trabaho ni adto na kato sa mong area. Before nagsugod, naganahan jud kato kay usa sila nagsugod sa mong trabaho, nagbuhat jud sila og pag-ampo. So kaingon ko nga unique sila nga kanang magtrabaho. Sa mao to nagatrabaho mi, tapos mag-break time, maniud to mi. Tapos mag-share og pulong sa Ginoo, ana sila share sa kuha. Nilabay ang mga pila ka bulan, sige tog buhat nila. Nisantom sa kunahuna, daghan kay mga pangutana sa kunahuna. Nga what if kaya no mag-observe ko sa ilang pagsimba kung unsa gyud ang ilang pagsimba gyud, unsa gyud ang ilang kanang pagtulon-an. So ginahan po ko ato kay mga labay na sa AY, kay mga programa, nindot kay mga pakulo sa AY, gikan sa Sabbath School, sa Divine, sa AY, sa Sounddown, nindot kayo mga mensahe, mga pulong sa Ginoo nga imo jung madunggan. Ni apil ko Bible study sa akong sarili gyud na ako nga desisyon. Sarili gyud ako kay gusto ko na ako makadungog og pulong sa Ginoo tapos matubag ako mga pangutana sa akong kagalingon. So apil ko Bible study, mga pila ka bulan Bible study to siya. Tapos na mga pangutana, matubag sa liman, mga pangutana, matubag ako mga pangutana. So kadugayan yun ato, through the Holy Spirit yun, naka-decide ko nga magpabautismo. Sa nabautismuhan ko, daghan na kay mga bahin ako nadawatan, dasig ko sa Inglisya, wali sa Sabbath School, wali sa EY, inana akong kanang mga programa simbahan, ako yun ang ginaapilan. Loyos akong pagkadasigon, naaday mga binuhatan nga kanon nagyapon ginabuhat. Dasig ko simbahan, apan dasig gyapon ko sa pagbuhat og dili maayo. Kanang ma-feel nimo usay magkahinuktok ka nga tama ba ni akong gibuhat, tama ba ni nga dasig ko simbahan tapos akong mga binuhatan dili maayo. Sumao to, daghan kay mga pangutana sa akong kagalingon. Taga gabi dagan kog simbahan. Ampo ko to, luhod ko ito ako ra isa. Mahuman kog ampo pagka alas 12 na. Tapos dira na ako matulog sa simbahan. So mao akong ginabuhat, mga pila ka bulan ako to ginabuhat. Kay gusto nako ang akong mga hinanakitanan, tanan mga pagsulay nga naa sa akong kinabuhi, gusto nako akong i-share, akong itugyan diha sa Ginoo aron kanang iyang tubagon kung unsa ang akong mga gipangbati. So mao to, nagbuhat ko commitment sa Ginoo na Ginoo, wala ang akong mga binuhatan nga dili maayo, nga mahimo ko matinumanon dinha sa mga tubangan, nga magasimba ko da sa imuha, mahimo ko madasigon nga wala na pagbuhat sa pangkalibutanon na kalingawan. Karon nga mga taknaa, no, nakabarog nako mismo sa mga pagsulay nga gihatag sa kuha. Ang akong mabilin nga mensahe sa nagapaminaw nga kung gidawat nimo sa Kristo isip imong personal manluluwas, kung imo nang nabatnan ang tinuod na kamatuoran, ayaw kalimti og likayi og kutob sa imong mahimo, likayan nimo ang mga daotan na binuhatan. Unsaon nimo paglikay? Pinaagi sa dako na pagtuo og imong pagampo sa Ginoo. Magbuhat kag commitment sa iyaha aron ang kanang imong mga binuhatan sa kaniadto imo na ginang malikayan. Himuon nato nga mahimo tang matinumanon dinha sa atubangan sa Ginoo aron sa iyang pagbalik kitang tanan makapuyo ang langit no napuy-an ang iyang gitagana sa matag usa ka. Kini nga sugilanon nagpamatuod nga walay mawala kanimo kung imong tukion ang kamatuoran. Gani ikaw na usab ang mahimong maayong impluwensya ngadto sa uban. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope hangtod sa sunod nga higayon. Ang National Teachers Month ginapahigayon gikan sa Setyembre 5 hangtod Oktubre 5. Usa ka kalihukan nga nag-ila sa mga magtutudlo sa ilang mga kontribusyon sa pag-umol sa kaugmaon sa nasod. Sa tuig 2011, ang kalihukan sa National Teachers Month nakabaton og kusog sugod sa Presidential Proclamation 242 ug sa tuig 2016 kini nahimo isip usa ka balaod pinaagi sa Republic Act 10743. Opisyal nga nagtudlo sa Oktubre 5 sa matag tuig isip National Teachers Day, ang culminating event sa maong nga selebrasyon. Niini nga higayon na atong tagaan og pagdagad
ang usa sa mga himan nga ginagamit sa pagtudlo, mao ang chalk. Ang chalk usa ka humok nga gigamit sa pagsulat sa mga pisara sa mga estudyante ug magtutudlo sukad sa unang bahin sa 1800s. Nasayod ka ba nga kini ginama nga adunay calcium carbonate nga sagad gigapos sa kaolin clay, oic acid ug sodium hydroxide? Aron masayon ang pagtudlo sa daghang mga estudyante, gamit lamang ang pisara sa tubangan sa lawak ug magsulat gamit ang chalk. Nasayod ka ba nga sa tuig 1930, ang mga enameled nga steel green board nagsugod sa pag-ilis sa mga blackboard nga naghatag og dili kaayo silaw ug mas kalig-on kaysa mahuyang nga slate. Ang una nga gipamatud-an nga paggamit sa chalk sa pisara sa Estados Unidos nagsugod sa September 21, 1801 sa usa ka kurso sa lecture sa matematika nga gihatag ni George Barron. Si James P. Lance gipasidunggan usab sa pag-imbento sa colored chalk sa tuig 1814. Kapag laong ang chalk usa ka himan nga gigamit aron mahimong mas epektibo ug mapadali ang pagkat-on sa matag kabataan. Sa atong Kristohanong panaw, ang Dios usab buot nga ang iyang makatawhan mahibalo sa tinuod ug malaumon nga mensahe sa kaluwasan. Mark chapter 16 verse 15 it says, Jesus said to his followers, "Go everywhere in the world and tell the good news to everyone." Mao kini ang dakong sugo nga gisango ni Jesus dinhi kanato. Siya nagsulti sa iyang mga tinun-an gikan sa iyang nabanhaw nga lawas, nagtanyag kanila sa usa ka panagbulag nga katungdanan sa pagpaambit sa istorya sa gugma sa Dios sa kalibutan. Kita gipahinumduman nga walay lakang sa pagtuo nga gamay ra para gamiton sa Dios sa paghimog walay katapusang kalainan sa kinabuhi sa laing tawo. Sa pagselebrar sa adlaw sa mga magtutudlo, atong hinumduman nga sama kang Jesus ang labing maayong mga magtutudlo nanguna pinaagi sa panag-ingnan. Sa tanang mga magtutudlo sa tibuok kalibutan, Happy Teacher's Day! Daghang salamat kapag laom sa imong pagpaminaw. Hinaot nga ikaw, may nakatunan. Kini si Michael Dihanyo, hangtod sa sunod nga higayon dinhi lang sa Nasayod Ka Ba? Nasayod ka ba? Nga pinaagi sa Republic Act 10743, gideklarar nga ang Setyembre 5 ngadto sa Oktubre 5, ginasaulog ang National Teachers Month sa Pilipinas. Kini gihatagan og gimbugaton og opisyal usab gideklara nga ang Oktubre 5 mao ang selebrasyon sa National Teachers Day. Ug tungod niini, usa sa mga butang o gamit diha sa sulod sa usa ka classroom ang hatagan og bili o importansya ni Teacher Michael Dihanyo. Alang sa tanang mga magtutudlo, dili pa man jud ulahi ang tanan, gikan dinhi sa buhatan sa Hope Channel Davao ug sa Davao Mission. Happy Teacher's Day. Alang sa tanang mga magtutudlo, kami mapasalmaton sa kanunay ninyo. Daghang salamat sa dugang kahibalo Teacher Michael Dihanyo. Ani ang kahimtang sa atong panahon karong adlaw ug sulod sa mga malabot nga mga adlaw kauban si Elena Marie Katoliko. Here is our weather update for today, Saturday, October 7, 2023. Typhoon Jenny further weakens and is now outside the Philippine area of responsibility, but will continue to enhance the southwest monsoon and bring light to moderate rains over portions of Luzon, such as Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, and Ilocos Region. Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Davao Region, and the rest of the country will be experiencing cloudy skies with scattered and isolated rain showers and thunderstorms due to localized thunderstorms. Here are the updates from all the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are from 23 to 33 and lows at 15 to 26. In Cebu City, Iloilo, and Tacloban, highs are at 31 to 33 and lows at 24 to 25. In Caraga Region, highs are at 32 and lows at 24. Northern Mindanao's highs are at 31 to 32 and lows at 24.
Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao's highs are at 31 to 34 and lows at 24. Zamboanga Peninsula's highs are at 30 to 32 and lows at 26. In Davao City, highs are at 31 to 32 and lows at 25. And lastly, in Sogsargen, highs are at 31 to 33 and lows at 24. Sunrise today was at 5:25 and sunset at 5:26. Life can go through many weather categories. The good news is that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. Davao City, Philippines, this is Elena Mercatolico for Adventist News Weekend. Daghang salamat M sa weather update karong adlaw ug ako nang hinaot nga tugutan unta kita nga dunay maayong panahon ug makita sa personal si Mount Fuji sa malabot nga semana diha sa nasod sa Japan. Ug alang sa atong mga kaigsunan, mga kahigalaan ug mga kapaglaom diha sa Kikugawa, Shizuoka, Japan. Ako nagampo nga mahimong magmalampuson ang atong pagkita-kita o pagkikuban karong malabot nga Sabado diha sa Kikugawa Filipino Adventist Church. Inyong nabati o nakita ang mga balita sa mga pangitabo nga atong nakalap sulod sa teritoryo sa Davao Mission karong simanahuna. Ang Adventist News Weekend imong mabati pinaagi sa AWR 104.3, Hope Radio Davao ug AWR 107.1, Hope Radio Davao del Sur matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabi. Imo usab kini makita matag Sabado sa alauna sa kahaponon pinaagi sa Hope TV Philippines broadcast diha sa GSAT Channel 37 ug dunay rebroadcast pagka alas 9:30 sa kagabion. Dinhi sa Davao Region ang Adventist News Weekend ana sa Panabo Cable Channel SD 75 ug HD 147 alang sa mga lumulupyo sa Davao City, Panabo City ug Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan Cable TV Channel 55 alang sa mga lumulupyo sa Bansalan, Magsaysay ug Matanaw, Davao del Sur. Ug diha sa atong mga kapaglaom sa Davao de Oro ug Davao Oriental, ang Adventist News Weekend makita pinaagi sa Trinity Cable TV Channel 57 ug sa tanang cable networks na dunay Hope TV Philippines broadcast sa tibuok Pilipinas. Kapaglaom, buot kami magpasalamat kanimo sa walay puwas nimong pagsuporta pinansyal ug pag-ampo alang sa padayon nga pagsibya sa atong mga programa dinhi sa Hope Radio Davao ug Davao del Sur ug Hope TV Davao. Sa niaging Sabado atong isaulog ang kadaugan sa pagtapos sa My Journey with God Season 4. Usa kini ka hybrid evangelism program nga ang matag Adventista sa matag iglesia o misyon o konferensya sa tibuok Union sa South Philippines o sa Seventh-day Adventist Church sa mga isla sa Mindanao. Nahimong kabahin o nahatagan o kahigayunan sa pag-ambit o sa pagpahat sa gugma sa Dios ug ang iyang bulahang paglaom pinaagi sa tanang mga pamagi, mga traditional man o di pagha sa radio, sa telebisyon, sa digital platforms na atong mahinumduman. Ang Davao Mission of Seventh-day Adventists ug ang Hope Channel Davao mapasalamaton kayo sa atong mga kaigsunan nga nahimong kabahin niini nga inisyatibo sa iglesia. Daghang salamat usab sa atong mga field pastors, mga workers, ug bisan pa man sa atong mga Ministerial Spouses Association sa pagpahiluna sa tanang mga venues ug sites ug sa pagsuporta sa maong programa. Ug espesyal nga pagpasalamat sa tanang mga digital missionaries, mga media missionaries nga voluntaryong nagahin sa inyong oras ug mga kahinguhaan nga nahimong nagbalampuson ang atong mga tinguha alang sa kinatibok ang buhat sa Seventh-day Adventist Church dinhi sa rehiyon sa Davao ug sa tibok isla sa Mindanao. Sa makausapat, daghang salamat ug ang Dios magpanalangin kanunay ninyong tanan. Ug kapaglaom, bisan asa ka man karon sa tibok kalibutan, hinumdumi, hinigugma ka sa Ginoo. Sa ngalan sa atong mga pangulo sa Seventh-day Adventist Church sa Davao ug sa tibok puwersa sa Hope Channel Davao,
Ako si Rowel Katoliko. Daghang salamat sa imong pagpakig-uban samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom na si Jesucristo uban.